Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan og happy midweek. Ang atong hilisgutan karong Abril 9 giuluhan og unsa man ang may tungod sa pagtakda og petsa bahin 4. Ang atong teksto makita sa Mateo 25:5. Og kay ang pamanhunon na dugay man sa pag-abot, silang tanan na nagpirat og nahikatulog. Mga kapaglaom, ang pagsangka ni Ellen White kang Bates ni adtong 1851 dili lamang maoy unang higayon nga iyang gisupak ang pagtakda og petsa. Sa sayupan ni adtong 1845 kanunay niyang gipasidad-an ang iyang mga isig ka matutuo nga ang panahon o time setting dili na kini mao ang pagsulay o test kaysa dihang mulabay ang gisugyot nga petsa kini makapaluya sa pagtuo ni adtong misandig sa ilang paglaom niini. Bisan pa ang panan-awon ni Ellen nagpasabot nga ang syudad halayo pa kaayo. Agi og tubag sa iyang gibarugan bahin sa pagtakda og petsa, ang uban nag-akusar kaniya nga siya kauban sa dautan nga sulugoon nga nagaingon sa ilang kasing-kasing, ang akong Ginoo magalangan pa sa iyang paggani. Siya tataw kayo sa pag-ingon nga ang ikatulong mensahe sa manulunda nagahatag og labaw ka siguro nga patukuranan alang sa ilang pagtuo kaysa pagtakda sa petsa. Labaw pa ni ana, may tungod sa pagtakda sa petsa, siya makanunayon nga nagatudlo sa mga kabataryans sa pagpalayo gikan sa kahinam kung dili ipunting ang ilang huna-huna sa presente nilang buluhaton ni ining yuta. Kadang pagpasantop sa ulahi miabot sa paghimo og pangatarungan alang sa pagtukod sa Seventh-day Adventism ngadto sa halayo nga dapit sa yuta. Si Jesus tinaw kayo sa pagpahayag mahitungod sa pagtakda og petsa sa Mateo 24. Apan og kini dili pa kanaigo, si Ellen White nagpasabot pagayon labot sa mga problema mahitungod nini. Apan ang mga Seventh-day Adventist nga mga tigtakda sa petsa nagapadayon lang gihapon sa ilang desperado nga paningkamot. Sa pagpadayon sa ilang kahinam, nagaingon ang nagasulat ni ining libro. Akong nahinumduman ni adtong 1964, daghan ang daw siguro nga si Jesus mag-anhing ni adtong tuiga tungod ang Biblia nagatudlo nga sa sama nga panahon ni Noe mao man usab ang mga adlaw sa anak sa tao. Luke 17:26. Wala ba nagwali si Noe sa mensahe sulod sa 120 ka mga tuig sa wala pang lunop maabot? Mao kana. Diha nakita na ninyo ang mga Adventista punay nga nagamantala sa ilang mensahe sulod sa 120 ka tuig sukad ni adtong 1844. Ang pruweba walay pagduha-duha nga si Jesus moani sa 1964 malagmit sa October 22. Unya, miabot ang tuig 2000 ang sinugdanan sa ikapito ka laybo ka tuig nga mao ang igpapahulay nga milenyo sa langit nun nga pahulay ang mga katawan sa bisan asang dapit naghinam-hinam bahin ni ato. Ni anang tuiga kusog kaayong halin sa Adventista nga libro nga nagisgot sa orasan nga nagapakita nga sa pipila lamang ka minutos sa wala pang alas 12 sa tungang gabi ang pamanhunon mag-aabot. Kapaglaw, ang makasusubo nga kamatuoran mao nga ang mga Adventista nagabati gihapon sa taas nga kahinam bahin sa katumanan sa pag-abot ni Jesus apan wala kaayo kasibot sa ilang presente nga buluhaton. Makasusubo kayo nga sila mibaliktad atras gikan sa mensahe ni Jesus sa Mateo 24 ug 25. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaw na mga man sa langit. Tabangi kami Ginoo sa paghandom sa lig-on nga pagkaon kaysa espirituhanon nga asukar. Sa ngalan ni Jesus. Amen.